Yan na ang Balitang Express region-wide karong orasa. Militar naglunsad og medical mission ug outreach program sa probinsya sa Maguindanao del Sur. Isip paghinumdom sa kabayanihan, sakripisyo ug kalig-on sa mga miyembro sa militar nga miapil sa Battle of Marawi, nagpahigayon ang 19th Infantry Battalion ubos sa pagpanguna ni Lieutenant Colonel Loki O. Marco o community outreach activity kagahapon sa Sitio Rizal sa Barangay Kauran, Banwa, Sampatuan, probinsya sa Maguindanao del Sur. Kaabag sa 90IB ang Integrated Provincial Health Office o IPHO Maguindanao uban sa mga municipal ug barangay health workers. Lakip sa mga serbisyong gihatag sa mga residente, mao ang libreng health check-up, uli, libreng gupit ug pagpanghatag og mga tambal. Tumong sa kalihukan nga dili lamang paghatag og serbisyong panglawas sa komunidad kun dili panghinumdom usab sa kabayanihan sa mga sundalong nagtahan sa ilang kinabuhi ug nagsakripisyo aron mapadayon ang kalinaw ug seguridad atol sa Battle of Marawi. Duyog niini gisubli sa militar ang pagkondena sa padayon nga pagpakaylap sa marahas nga ideolohiya ug extremist narrative sa mga grupong terorista nga nagtumong sa pagpugas ug kahadlok ug pag-recruit sa mga vulnerable sectors ilabi na sa mga kabatan-unan. Gipasiugda sa militar ang importansya sa panaghiusa sa komunidad ug padayon nga kooperasyon sa katawhan aron mapugnan ang bisan unsang matang sa violent extremist activities sa rehiyon. Matod ni 601st Brigade Commander Brigadier General Edgar Cato, ang paghinumdom sa Battle of Marawi dili lamang pagpasidungog sa kabayanihan sa mga sundalo kundi pahinumdom usab sa kamahinungdanon sa panaghiusa sa komunidad batok sa terorismo ug marahas nga ekstremismo ug labaw sa tanan aron mapugnan ang pag-recruit ilabi na sa mga kabatan-unan. Samtang miingon usab si Joint Task Force Central og 6ID Commander Major General Jose Vladimir Caraga nga ang labing epektibong panagang batok sa terorismo mao ang usa ka nagkahiusang komunidad nga mosalikway sa kapintasan ug mosuporta sa kalinaw.